morning. Ano nang time guys, giandam ni Bert ag dakong sakyanan. Kay gaplano sila si Ma'am Emmy ani og yang mga ijaan guys, mga ligo og dagat. Unya pag kahuman kuno guys, manakay kuno sila og pambot. Parang malingaw ang iyaan ni Ma'am Ems guys, giandam ang pambot. A few moments later. Hinay lang ang ilang pagpadagan guys kay mga idara na lagi nervyusa. Hinay lang ang pagpadagan. Lingaw po kay sila guys. Si Alex o si Berto mo ay nag drive guys. Ang uban na ni wadyo kasakay. Anja si Alex ani idunggo nila guys kay magkuha laing sakyanan adto na si Ma'am Emmy adto mo sakay kay kudak-kudak pud niya sa iyang mga iyaan. Mga nang nanaog sila guys nanguha og laing pambot. Mo ni sila guys. Namalik na po sila guys pag padung na po sa laod. Nagpasalamat po ko guys nga nidunggo sila diri dapit sa amo kay naaron makikita po ko nila. Among gipanangkamutan po guys nga malingaw sila nining ilang pagbakasyon. Kini po si Alex guys, mura po ni gispanog suog. Dugay na andar yung makina guys kay ambot ako sa diferensya. Si Berta ni lahutay.
Chuki ba? Lex, Chuki! Na. Basinog, luag or Chuki ba? Basig lumos! Basig natangtang ag spark plug. Oh, saron. Namura. Ibalik si Papa.